of an orphan. We see pain here on earth, all the hunger and starvation this world is going through. But there is hope, it's not the end, we are bound for glory. This is not our home, this is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. His bright glory to share. There will be no sorrow, there will be no pain. There we will see Jesus face to face. At times of just get too much, and we feel like giving up. When we've really fought the hardest, yet we fail in the end. Our friends have gone away, everything seems just in vain. But there is hope, it's not the end, we're bound for glory. Eternally, one day we'll be there with His bright glory to share. There will be no sorrow, there will be no pain. There we will see Jesus face to face. We all desire this is not our home, this is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. One day we will be there with His bright glory to share. There will be no sorrow, there will be no pain. Face to face. Maayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga naminaw karon ining atong sibya. Ako kamong gidapit sa pagpaminaw na usab ning lainasan nga series ni ining semana Light to Our World. Inyo makita dinhi nagkalain-lain nga mga topic gikan karon hangtod sa September 3, 2022. That give light and people will find a way. Gikinahanglan nato mahigala nga kita nga nakabaton sa kahayag, ato kining ipahat nga to sa uban aron usab sila masayod sa dalan nga ilang pagalaktan. Be the spark that ignites a flame in the lives of others. Kinahanglan nga kita, mahimo kita nga sama sa palito sa pusporo nga maoy ni pasiga sa kalayo sa paglaom diha sa kinabuhi sa uban. Good people are like candles, they burn themselves
up to give others. Dunay mga tao nga musakripisyo sa ilang kaugalingon ug gikinahanglan kana nining panahon na sa kalibutan karon. Karong gabi una atong paghisgutan, unang gabi kani nga suhito kasiguruhan niining kalibutan nga walay siguro. Ako kamuhang yun sa pagduko sinong mga ulo magampo ta. Amahan nga balaan, Ginoo ning takna sa kagabhion. Ania kami magahimo sa pagpaminaw sa imong bililhon ng mga pulong nga maghatag kanamog paglaom niining kalibutan nga walay paglaom. Ginoong Diyos, giyahi kami ang among mga kahigalaan nga nagapaminaw diha karon stag-statag sa nila ka mga puloy-anan, nagaabli sa ilang mga cellphone, sa ilang laptop o sa ilang television nga naminaw niini nga sibya. Ginoong Diyos, ako naghangyo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga pinaagi niini nga mga pulong nga among pagapatalinghugan ining gabi una makahatag kini og dako nga paglaom samtang kami magahulat sa imong ikaduhang pagbalik. Ginoong Diyos, panalangin ni og hatagi kami kalampusan sa among pagahimuon nga programa gikan karon hangtod sa ikapito nga adlaw. Kining tanan mo gisalig sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Certainty in an uncertain world. Alang sa kadaghanan, ang kahasol, ang kabalaka nining kinabuhia, nakahatag o dako nga kahasol sa matag usa kanato. Nabalaka sila kun unsa ang ilang kaunon sa sunod adlaw. Ang uban nabalaka kundi inapod sila matulog sa pagkaugma. Ang mga katawhan karon dili na sigurado sa ilang maayong panglawas. Matag karon og unya balatian kanunay atong masinati. Ug gani ato pang nasinati karon sulod sa duha na ka tuig ang coronavirus. Ngingon dinhi, the current coronavirus pandemic is a jolting reminder, meaning usa ka makahadlok nga sa makadungog lang ka murag mukurog kana. It is a jolting reminder that we are living in a perilous time. Sumala sa gisulti ni San Pablo diha sa 2 Timoteo 3:1. Ingon si San Pablo, we are living, notice that we are living in a perilous time. The word perilous may also be translated stressful or difficult. Sa lahi nga paagi, usa ka butang nga delikado. Doon ay usa ka alawiton nga gisuwat sa manubo nga panultihon. Naguluhan kini samtang ania pa kita sa yuta. Ingon din ni, basta suin kipad kay tutano, kaguraman kunog kaawo, kaguraman iyan pakaluya kanta, kuwaro si Jesus nigduma. Mga higala samtang ni apata ni ini nga kalibutan, kagulanan dili gyud mawala, kunog kaawo, kaguraman iyan pakaluya kanta, kuwaro si Jesus nigduma. Meaning kung wa si Ginoong Jesus atong kaugalingon, walay kahayag ang atong dalan. Ang Erebihanon 11:1 naghisgot kini og pagtuo. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot og ang pagpahimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Mituo ta nga dunay Dios, mituo ta nga dinhi si Kristo dugay ng panahon niya mubalik siya kay magkuha sa mga matarong. Ato ka nagituuhan og gilauman mga higala. Ang atong pagtuo wala na base sa presente nato nga sitwasyon karon, but it looks forward to the future. Atong handumon ang pag-abot ni Ginoong Hesus nga maoy motapos sa tanan pag-antos niining kalibutan. Do you have this faith? How can you exercise this faith niining kalibutan nga atong gipuy-an karon nga walay siguro, pero dunay sigurado nga mga butang, mga higala nga na-record sa balaan nga kasulatan. Ang mga tao karon dili sigurado sa ilang panagtiayon, sa ilang kaugmaon. Gani ang uban kanato mga batanon, I'm sorry nga ako ning na-mention, tungod kay daghan karon nag-ipon-ipon, nagpuyo-puyo lang, kay dili sila siguro sa ugma kung magkasinabot ba yun sila. Mga tao karon dili sigurado sa kinahiladman sa ilang pagkatao. Kini nakahimo og dako nga kasol. Wala masayod sila kun unsay sunod nga mahitabo. Sila nasamo kun unsay sunod nga mahitabo sa ilang kaugalingon. Sila nag-alinga sa kun unsang umuabot niini nga kalibutan, hilabihan ang ilang mga kabalaka.
Bahin sa mga kabataan, alang sa mga ginakanan, ang pangutana, managko pa ba kini nga mga bata? Unsa nga klase sa sosyedad ang ilang nga panahon? Mga higala ang prinsipyo sa kinabuhi, nga wala panumbalinga sa daghan nga panahon, karon ginatagad na. Gani daghan na karon, mubasa sa balaan nga kasulatan, daghan na karon ang muduol kang Ginoong Jesus nga sa dugang panahon, wala sila nanumbaling sa ginahimo sa Diyos sa iyang pag-antos dito sa cross. Ang pundasyon sa maayong pagkinabuhi, daw sa nadugmok na. Apan, pipila na lang ang nahibilin. Daghan na wadan sa paglaom, sa mahayag o mabungahon nga kaugmaon. Adunay nag-ingon, ang tao mabuhi sa pipila lang kaadlaw nga walay pagkaon. Inuras nga walay tubig, minutos nga walay hangin, apan wala na ang tanan kung wala kay paglaom. Hinungdan nga daghan karon naghuno silang kinabuhi, daghan na naghikog kay nagtuo sila nga wala nay kahayag ang ila nga ugma. Tan-aw nato karon daghan mga tao nga desperado na, o kini nga mga tao nagahimo sa desperado nga mga butang. Ang kinautibukan nga kahasol niini nga sosyedad sa kinahiladman, kini nagumido diin ang kahadlok sa umaabot, maoy nagmugna og panghunahuna nga ang ugma wala nay paglaom. Ang pagkawalay paglaom, mga higala, nagahatod sa minilyon nga masinati ang depression. Kung imong tanaw na world record, nakaapikto kini 20% sa mga tao nga nagapuyo nining kalibutan, na ang World Health Organization iyahang ginapredict nga by 2020 gani nilapas na depression will rival heart disease with highest burden in the world. Meaning to say, ang depression mulabaw pa siya sa heart disease o sa sakit nga heart disease nga daghan ang maigo niini. Approximately, matag 40 segundos, usa ka tawo mamatay tungod kay siya nag-suicide. Global suicide rates have increased 60% in the past 45 years. Ingon niini kadako, ingon niini ang kadaot nga nahitabo sa mga tawo nga nawad-an og paglaom. Dunay records tibuok kalibutan. Dunay mga antidepressants nga mga tambal nga ginabaligya karon. Matud pa dinhi nagaproduce sila worth $6 billion worldwide ang ilang halin. Sa United States alone, medical professionals feel over 270 million prescriptions for these medications each year. Just imagine, 270 milyones ka prescription ang mahatag sa atong mga medical professionals alang sa mga tao nga mupalit niini nga klase sa tambal. In desperation, many people turn to alcohol, and according to the World Health Organization, about 140 million people throughout the world suffer from alcohol-related disorders. Ang paglaom, mga higala, kung doon natin paglaom sa atong kaugalingon, paglaom ngadto kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, makahatag kini og kalainan. Sa diha nga mawad-an kita sa paglaom, dunay itom nga panganod sa kalaay nga murag nagbitay ibabaw sa atong mga ulo. Ang kaugmaon makita kini nga nagalagdom og walay kasiguruhan. Ang paglaom magadala kanato kung unsa ang maayo ug unsa usab ang maayong himuon. Ang paglaom makahimo sa ugma nga puno sa hayag ug mabulukon nga kahimtang. Ang paglaom maimusakwat sa atong espirituhanon nga kinabuhi, sa atong espiritu gikan sa lapok ngadto sa kalangitan. Si William Shakespeare nagsulat, "The miserable have no other medicine," ingon siya. Ang miserable walay lain nga tambal kundili paglaom lamang. Ang paglaom diha sa Ginoo. Ang paglaom dili sa magaw alang sa malipayon nga ugma damlang. Ang paglaom dili ingon nga walay kapasikaran nga handom nga kulangan sa tiunay nga kasiguruhan. Ang karaan nga kasulatan nagapakita sa presente nga paglaom ingon nga lingon og nagasalig nga handom pinasikad sa pagkawalay pagkapakyas nga saad sa ato nga Dios. Roma 15:4 na ingon, "Kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob ug pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom." Mao na gisulti ni San Pablo. Higala ang Dios, do na siya mga saad.
ang mga saad sa Dios nagpadayag sa paglaom alang karon ugma og sa umalabot. Sila naghisgot sa kasiguruhan niining walay siguro nga kalibutan. Sila nagsulti og paglaom ngadto sa atong nasamok nga hunahuna og kalinaw ngadto sa atong nabalaka nga tanlag. Ang Biblia nagpamatuod. Genesis 1:27, gibuhat sa Dios ang tao siyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki og babaye, iyang gibuhat sila. Ang Juan 10:10 nagsulti, si Kristo ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagpakabaton niini sama dagayaon gayod higala abundansya ang grasya sa Dios. Ang Dios nagandam kanato sa kinabuhi nga puno sa kalipay, puno sa paglaom kun ikaw musalig ngadto kaniya. Naingon ang Hebrehanon 13:5-6, dili ko gayod ikaw paga pahikabsan ni pagabiyaan, pagkanindot sa atong Dios. Dili ta makabsan, dili sa tanyabiyaan. Busa makaingon kita nga masaligon, ang Ginoo mao ang akong magtatabang, dili ako mahadlok. Unsa may arang mabuhat kanako sa mga tao, kung naa ka sa Dios, wa tay angay nga kahadlokan mga higala. Dili kita mahadlok. Ang saad sa Dios sigurado. Isaiah 26:3 na ingon, pagabantayan mo siya diha sa pakigdait, nga hingpit kansang hunahuna sa kanunay, anaa kanimo tungod kay siya nagasalig kanimo. Ayaw kahadlok. Ingon ang Dios, pinagi kang manalag na Isaiah. Sumala sa nasulat sa Isaiah 41:10. Ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligunon ko ikaw, uubuligan ko ikaw, uituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Higala diha sa Ginoo. Atong mabatnan ang tumang kaisog. Kadasig, dili na ta mahadlok kun unsang mahitabo kanato nining kalibutan na tungod kay atong kinabuhi, ato naman gitugyan ngadto sa Ginoo nga mao atong Dios. Ang tinuod, ang atong kalipay, wala nakabasi sa hunahuna nga walay dautan nga mahitabo kanato o sa damgo nga ang matag-adlaw mahayag kaysa kagahapon. Ang tinuod maunigal. Dautan nga mga kahimtang mahitabo usab ngadto sa mga matarong. Ayaw sulti ang Dios, ayaw basula ang Dios kung unsa ang naimong nahiaguman na eksperyensyahan nga kalison ini kay kinabuhia. Nganuman dautan og ang matarong makabaton gihapon sila nining mga butanga maayo og dautan ila gihapon maeksperyensyan apan ana kanindot lang kung naa ka sa Ginoo dili ka mabalaka nining tanan kaang Dios duna say mga sad og pasaling ngadto sa matag usa kanato higala nining kinabuhia nagpuyo kita nining masamok nga kalibutan mga balatian hilabihan kadaghan mga pag-antos hilabihan kalisod mga kawalanon linibo minilyon na mga tao nga nag-antos naa sa kadalanan mangayo sila og limos kay sila naglisod walay kaonon mga kasubanan labaw sa tanan ang kamatayon moabot nganhi kanato bisan kun kita nag-alagad sa Ginoo miigo ngadto sa mga dautan og mga matarong nga mga tao kining tanan nga kasamok nining kalibutan na ang dako nga kalainan. Kita nga nagapangalagyo aron kapanalipdan makabaton sa dakong kadasig sa pagpangupot ni anang paglaom nga gibutang sa atong atubangan Hebrehanon 6:18. Ang paglaom nakasukad diha sa Dios muantos uban kanato diha sa atong mga kalisdanan Isaiah 63:9 sa tanan nilang mga kasakitan siya gisakit. Imagine kung kita masakitan, kung kita mag-aantos, ang Dios usab nag-antos uban kanato. O giluwas sila sa manulunda sa iyang presensya, diha siyang gugma, o siyang kaluoy, sila gitubos niya, o sila gidalan niya, o iyang gisagakay sila sa tanang mga adlaw sa kanhing panahon. Pinaagi kang Kristo higala. Ang gasa sa walay katapusan nga kinabuhi, atong maangkon, siya ang atong paglaom. Juan 3:16. Kini, ako nakasiguro na kining teksto na sag-o bisan sa gagmayng bata. Ingon din ni, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak
aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga dayon. Diha sa Dios do natay paglaom. Diha sa Dios na ang kasiguruhan. Diha kang Ginoong Hesus kung ato siyang dawaton ingon nga personal nato nga manluluwas. Dili kita malaglag sa panahon nga ang Dios musilot sa mga taong daotan. Mahimo kitang libre diha tungod kay kita misalig og miangkon midawat kang Kristo. Midawat kita sa grasya, sa kaluwasan nga walay bayad tungod kay ang Dios mismo maoy nagpakamatay alang sa matag usa kanato tungod sa iyang dakong gugma sa tanang tawo niining kalibutan na. 1 Timoteo 1:1 si San Pablo, apostol ni Kristo Hesus, sumala sa sugo sa Dios nga atong manluluwas og ni Kristo Hesus nga atong paglaom. Mga higala nining kagabion, ang Dios naghatag kanato sa manual sa maayo nga pagkinabuhi, mao ang balaan nga kasulatan. Ang balaan nga kasulatan naghatag kanato sa mga butang nga sigurado diha kang Kristo. Tingali, dunay mga higayon nga kita maluya. Dunay mga panahon nga kita murag wala na'y kahayag sa unahan, apan ang nakanindot lang kung atong basahon ang balaan nga kasulatan, dunay mga kasiguruhan, bisan pa taliwala niining walay siguro nga kalibutan. Dunay pito ka mga kasiguruhan nga akong ishare niining gabion na. Kining ang mga kasiguruhan magahatod o magadala kanato o paglaom diha kang Ginoong Hesus. Una nga kasiguruhan niining sila pagabangunon ngadto sa kinabuhi. Sila nga nagahimo og daotan, sila banhawon ngadto sa silot. Ikatulo nga kasiguruhan mga higala, our entrance to heaven. Ang Matthew City 21 niingon, dili ang tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo. Karong panahon na daghan na nagasampit sa Ginoo, pero unsay gisulti sa Dios? Dili ang tanan nagsampit kanako Ginoo, Ginoo makasulod dito sa gingharian sa langit kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mga higala, dunay will ang Ginoo nga atong sundon, dunay say mando nga atong tumanon. Kung ato kini siyang sundon, mahimo nga kita makasulod niya nang the one who reads the words of God, they are blessed, those who hear it, and take heart what is written in it, because the time is near. Bulahan ang magabasa, bulahan ang nagapaminaw, o nagatuman niini, kay ang panahon haduol na. Mga higala, obedience to the will of God is very important in our days. Siguradong entrance dito sa langit kung kita magasunod sa kaubuton sa Ginoo. Ikaupat nga kasi dunay kasiguruhan, you will walk in light. You will never walk in darkness. Salmo 119:105, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Ang tibuok kasulatan gituga alang sa katawhan sa Ginoo o kini may dako nga kapuslanan.
Kung ato kini siyang sundon, maglakaw ka diha sa kahayag. Kung naa ka sa kahayag, dili ka mapandol. Naingon ang Isaias 8:20 ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod, kon sila dili man nagsulti sumala ni ining pulunga sa pagkatinod, walay kabuntagon alang kanila mga higala, dili ni ako pinulungan. Iya ni sa balaan nga kasulatan, nagsulti ang Dios. Kon ang kamaturan nga naa sa balaan nga kasulatan, kung dili kini nato isulti ngadto sa uban, nagpasabot nga ang imong gidala dili kahayag kun dili kangitngit. You will never walk in darkness kun ikaw naa nagasunod sa pulong sa Ginoo. Ang ikalima nga kasiguruhan ni ining kalibutan nga walay siguro mao ang kinabuhi nga dayon. Juan 3:16, nagsulti din ha, kung kita musalig, mutuo sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Ingon diha, ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kung dili may kinabuhi nga dayon. Ang Juan 10:10, mingon si Ginoong Hesus, ako mianhi, aron sila makabaton o kinabuhi. O sa pagpakabaton ni ini, sa madagayaon gayon. Ikaunom nga kasiguruhan, there is life after death. Juan 5:28-29, nagsulti din ha, nga ang tanan nga tua sa lubnganan miuna kanato sa pagpahulay. Sa panahon nga moabot si Ginoong Hesus, sa higayon nga iyang patunggon ang tanan nga mga trumpita, iyang pukaon ang tanan nga nangatulog dito sa lubnganan, manggula sila nga binanhaw. Kadtong nagahimo og maayo, banhaon sila. Og sila uban kanato sa gaon ngadto sa langit sa panahon nga mobalik si Kristo. Ang 1 Tesalonica 4:16 nagsulti si San Pablo, kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Higala, there is life after death. Kung ikaw nagkinabuhi sa kinabuhi, uyon sa kahubuton sa Amahan, sunod ka sa gihimo ni Ginoong Hesus, nagasunod ka sa iyang mga lakang. Kung ikaw mupahulay, mamatay man ka diha kang Kristo, wala, dili nato isapayan nga naman. Dunay kinabuhi, luyo sa kamatayon, kung ikaw mipahulay diha sa kamot sa Ginoo. Ang ikapito nga dunay siguro ni ining kalibutan na sumala sa balaan nga kasulatan, ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Juan 14:3, nagsaad ang Diyos nga siya muadto sa langit mag-andam og luna, say gayon makahuman siya sa pag-andam. Ingon siya og samahay, adto na ako og makaandam na akong luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ningon si Ginoong Hesus, pag-adawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako atua usab kamo pagkanindot sa saad sa Ginoo. Muanhi siya kay iyatang kuhaon. Kinsay ang kuhaon kadtong mga tao nga nagasunod sa mando sa Ginoo, mga tao nga nagalakaw diya sa kahayag, pinagi sa pulong sa Dios. Ang Pinadayag 22:12 ningon, muanhi ako sa labing madali. Mga higala, dili magdugay ang Dios. God is ready to come. Ang question, andam basad ka ta sa pagtagbo kaniya? Sa pagbalik sa Ginoo, kini nga mga panghitabo, naghatod ka na to, og duha ka dagko nga mga panghitabo. Ang unang pag-ani sa Dios, og ang ikaduha usab niya nga pagbalik. Si Ginoong Hesus nagsaad og usa ka puloy-anan alang sa matag usa. Nagsaad siya nga mubalik siya kay iyahang putlon, iyahang tapuson ang sala. Og iya kitang ihikling, meaning to say dili ta makaangkon sa silot nga maong kamatayon tungod kay kita makasasala. Nagsulti ang Roma 3:23 nga kita nakabsan sa himaya, tinuod na kay mipili ang tao sa pagpalayo sa Ginoo tungod sa sala. Nahilayo kita sa Ginoo, apan dunay gasa nga gianam sa Ginoo. Ang silot alang sa sala, kini siya gibayra na sa Ginoo. Dunay gasa ang Dios kanato maong kinabuhi nga dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Dios. Mahigala nining gabihon na. Imo bang gituohan si Kristo nga siya makaluwas kanato? Ikaw ba dunay handom nga inigbalik sa Ginoo? Ikaw makakuyog kaniya, uban kanako o kitang tanan, magkahiusa sa pagpuyo nga giandam sa Ginoo alang sa mga matarong.
ang pagbalik sa Ginoo may mutapos sa tanan nga mga butang nga walay siguro nining kalibutan na may muhatag kanato og paglaom. Mao kini ang mutapos sa tanan nato nga mga pag-antos ang pagbalik sa Ginoo. Ang Tito 2:11 og 13 ningon dinhi kay alang sa kaluwasan sa tanan mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnganon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi nining kalibutan na karon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom. There is that blessed hope sa pagpadayag sa himaya ni Hesu Kristo nga atong dakong Dios ug manluwas. Mahigala si Kristo Jesus atong dako nga Dios. Siya ang manluluwas nato. Siya ang magaluwas ka nato. Siya ang pag-ani. Luwason kita niya. Gikan sa silot sa sala. Iya kitang gantihan sa kinabuhi nga dayon. Mga kaigsunan, are you living, looking for the appearing of the glory of our great God and Savior Christ Jesus? Imo bang gihandom sa imong kaugalingon nining gabhion na nga ikaw gusto gyud nga musugat sa Ginoo nga malipayon, or wala ka ba naghandom tungod kay marka bahala lang ang imong kinabuhi? Apan sa mga tao nga nagatuo sa balaan na kasulatan, nagabasa niini, sila nagaandam sa ilang kaugalingon og nakabaton sa paglaom tungod kay si Kristo mobalik sa ikaduha og ihat ng luwason. Nagdeklarar ang Dios 1:14-3, ingon siya, dili malisang ang inyong kasing-kasing. Tuo lang kamo sa Dios og tuo sa munako ningon si Ginoong Hesus. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again. Si MacArthur sa unang panahon, ingon siya, I shall return. Pero ang Diyos nagamit sa term nga, I will come again. Why? Naghisgot kini og dako nga kasiguruhan. I will come again, God said, and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Mubalik si Kristo sa labing madali. Mga higala, nining gabhiuna, let your heart be filled with hope. One day soon, Jesus will come and end the heartaches and trials. The challenges and difficulties of life will be over. Mawahan ang tanan. We will live with God forever. In a certain uncertain world, ang iyang mga saad sigurado. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang matahom nga saad. Mag-ampo ta ngadto sa Ginoo nga kita makabaton sa kadasig, sa kaisog, sa pagsagubang nining nagkalain-lain nga mga kalisdanan, mga hagit sa kinabuhi samtang kita magapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Ang Biblia naghisgot nga ang Dios mobalik sa dili madugay. Busan ining gabhion na. Kamo nga naminaw diha sa inyong puloy-anan, ako nakasiguro nga walay usa kanato nga magpabilin nining kalibutan na kundili kitang tanan. Gusto gyud nga makaadto sa langit. Ngano man ang langit nindot nga puy-an sumala sa alawiton. Ako mo hangyoon sa pagduko sinong mga ulo, mag-ampo ta. Amahan nga balaan, salamat Ginoo nga ikaw mianhi naghatag kanamo og paglaom. Ginoong Dios, ang imong kinabuhi niini dinhi nining kalibutan na sa unang panahon, naghatag kanamo sa insakto nga ehemplo nga mao'y among pagasundon aron kami makahimo sa pagkinabuhi uyon sa imong kaubuton. Ginoong Dios, salamat sa paglaom. Salamat sa mga mensahe nga among nabatnan og nadunggan nining gabhion na. Tabangi kami Ginoo nga kanang paglaom ang pagsalig diha kang Ginoong Hesus, amo kanang maangkon ug amo kanang makinabuhian. Amo kanang mahimo ang tanan samtang kami magahulat sa pagbalik nga walay makaulang sa among pagsampit kanimo tungod kay ikaw nahigugma sa matag usa kanamo nga makasasala. Ginoong Dios, nining gabion na pasayloa kami sa among mga sala. Limpyuhi kami sa among pagkamagsasala. Ginoong Dios, luwasa kami sa panahon ni ikaw mobalik. Kini nga kalibutan, lili kini mao ang among puloy-anan, kundili temporaryo lamang kini og lumalabay kami ni ninyo taa. Ginoong Dios, kami
nagapanaw paingon sa langit. Busa, tabangi kami Ginoo nga makabiya kami dinhi. Ang mga butang nga among naangkon ining kalibutan na, tabangi kami nga dili kini makababag sa among pagduol ug pag-alaga diha kanimo. Busa, salamat Ginoo sa dako nga kahigayonan nga imong gihatag kanamo. Ako nagaampo nga tanan namo nga mga kaigsoonan, mga higala nga nagapaminaw niining gabion na, ugma sa gabi makabalik na usab sila sa sama nga oras, magkapaminaw ug dugang pa mga pagtulunan nga makahatag kanamo sa dako nga paglaom niining kalibutan na, kalibutan nga walay paglaom. Ginoong Diyos, uban ni kami, pasaylo a kami sa mga sala, kining tanan among gisalig ug gilaoman madawat sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Ugma mga higala, ako mong dapiton sa pagbalik ato kinihisgutan. Is there hope in the future? Tuhoe o salige ang Diyos. Ang Diyos magpanalangin kanato nining gabion.
face to face.